Children of God, mga anak sa Diyos. Ang August 6, ginasaulog isip kapistahan sa Transfiguration of the Lord. Kini nga kapistahan ang pagkausab sa dagway ni Jesus, naghinumdom sa hitabo diin gipadayag ni Jesus ang iyang langitnong himaya at tubangan nila Pedro, Santiago ug Juan sa bukid. Sukad pa sa unang mga siglo, ginasaulog na kini sa mga Kristiyanos isip usa sa mga dakong kapistahan sa pagpadayag sa pagka-Diyos ni Kristo. Sa tuig 1457, gilakip kini sa tibuok liturhiya sa simbahan ni Pope Calixtus III isip pasalamat sa kadaugan sa mga Kristiyanos sa Belgrade, parte na ni sa nasod sa Serbia karon, batok sa gira mahitungod sa pagsulong sa mga Ottoman. Nining mao nga gira gipildi sa Hungarian nga general nga si Jan Hunyadi ug sa Franciscan nga praile nga si John of Capistrano, ang Ottoman Sultan nga si Mehmed II o lakip sa maong kadaugan ang pagmando pod ni Pope Calixtus III sa pagbagting sa mga kampana sa simbahan matag udto aron magampo alang sa maong syudad. Usa ka tradisyon nga nagpabilin hangtod karon tungod niining maong kadaugan. Apan ang labing lawom nga hinungdan sa kapistahan mao nga matag August 6 ang simbahan nag-auhag kanato sa pagtan-aw dili lamang sa mga kalisdanan sa kinabuhi kundi usab sa himaya nga gisaad sa Dios. Sa Ebanghelyo karong adlaw, gidala ni Jesus sila Pedro, Santiago ug Juan ngadto sa bukid. Didto nausab ang iyang dagway ug misidlak ang iyang naong sama sa adlaw. Samtang ang iyang biste nahimong puti kaayo. Nito nga usab sila Moises ug Elias nga nakigsulti kaniya. Ug gikan sa panganod na dungog ang tingog sa amahan nga nagaingon nga si Jesus mao ang iyang pinalanggang anak. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagkausab sa panagway ni Jesus naghatag kadasig og kusog sa dili pa moabot ang krus. Ang transfiguration nahitabo sa wala pa musaka si Jesus sa Jerusalem aron magantos ug mamatay. Wala kini nahitabo aron makalingaw sa mga apostoles o sa mga tinun-an. Nahitabo kini aron andamon sila sa lisod nga mga adlaw nga moabot. Gipakita ni Jesus ang iyang himaya aron dili sila mawad-an og paglaom kung makita na nila siya nga gilansang sa krus. Mao man gani nga ang amahan sa iyang pamulong na dungog, "This is my beloved Son, with whom I am well pleased. Listen to Him." Matthew 17:5. Sa binisaya nga hubad, mao kini ang akong pinalanggang anak nga akong gikahimutan, pamatia ninyo siya. Ang amahan wala nag-ingon nga tan-awa lang si Jesus. Ang iyang sugo mao ang pagpaminaw kaniya. Ang pagpaminaw kang Kristo mo ang dalan padung sa tinuod nga kinabuhi. Usahay mangutana kita nganong adunay pag-antos bisan nagampo man unta kita og nag-alagad sa Dios. Ang transfiguration nagtudlo nga ang Dios usahay mohatag og mga higayon sa grasya aron lig-unon kita sa dili pa moabot ang pagsulay. Mao nga kung makadawat gani mugdag kong grasya, andama sad ang inyong mga kaugalingon sa dagkong pagsulay. Dagkong grasya, dagkong pagsulay. Ang kalipay nga atong madawat gikan sa gihatag ni aron adunay kusog sa pagpadayon sa lisod nga panaw. Kung atong mahinumduman ang grasya sa Dios o ang gugma sa Dios, masayon natong atubangon ang mga krus nga moabot sa kinabuhi. Ang pagkausab sa panagway ni Jesus naghatag kadasig og kusog sa dili pa moabot ang krus. Ikaduhang punto, ang pagkausab sa panagway ni Jesus
nagpahinumdum sad sa atong matinumanong pagsunod. Obedient following. Matinumanong pagsunod. Dili 50-50. Dili weder-weder nga pagsunod. Dili hapaw-hapaw nga pagsunod. Dili paling-paling nga pagsunod. Dili palong-palong nga pagsunod. Obedient following. Matinumanong pagsunod. Sa dihang nakita ni Pedro ang himaya ni Jesus, gusto niya nga magpabilin dito sa bukid o maghimo og tulo ka payag. Apan wala tugutin ni Jesus nga didto lamang sila magpuyo. Kinahanglan silang manaog sa bukid aron ipadayon ang misyon sa patag. Ang tinuod nga kasinatian sa Dios mo'y sinugdanan sa mas matinud-anong pag-alagad. Human sa tingog sa amahan, nahadlok ang mga tinunan og mihapa sa yuta. Apan gipabangon sila ni Jesus. Ang Dios dili gusto nga magpabilin tas kahadlok, kundili magpabilin kita sa pagsalig. Ang matag misa usa ka gamay nga transfiguration sa atong kinabuhi. Dinhi makadungog kita sa pulong sa Dios ug makadawat sa lawas ni Kristo. Human sa misa, dili pud ta magpabilin sulod sa simbahan. Gipadala kita ngadto sa atong mga komunidad ug pamilya aron mahimong kahayag alang sa uban pinaagi sa atong mga pulong ug pinuhatan. Nindot ang final greeting sa pari human sa misa. Sa Binisaya kasagaran moingon ang pari, tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Apan mas nindutan ko sa Tagalog, tapos na ang misa, humayo kayo at mahalin at paglingkuran ang Diyos. Ang pagkausab sa panagway ni Jesus, nagpahinumdum sad sa atong matinumanong pagsunod. Story time. Daghang mga Christian groups, labi na mga pipila ka mga evangelical o fundamentalist Protestants nga communities, nagtuo sa gitawag nga rapture. Ang rapture mo ang pagtuo nga sa dili pa ang last judgment sa katapusan nga mga adlaw, kuhaon ni Kristo ang mga matinumanon ngadto sa langit sa kalit nga paagi. Apan ang pulong nga rapture dili makita isip usa ka formal nga doktrina sa Biblia. Ang simbahang Katoliko dili mo tuo sa usa ka secret event. So wala tani tuo sa rapture. Diin kuhaon sa pinakalit ang mga matinumanon sa Dios. Ang Katoliko nga pagtuo nagtudlo nga adunay usa ka mahimayaong second coming si Jesus diin mabanhaw ang mga minatay, hukman ang tanan o matuman ang gingharian sa Dios. Ang mga teksto bahin sa pagsugat sa Ginoo sa panganod gisabot sa simbahan isip pagdawat sa nagbalik nga hari ug dili isip pag-ikyas gikan sa kalibutan. Ang paglaom sa Katoliko dili pag-ikyas gikan sa kalisdanan kundili matinumanon nga paglahutay uban kang Kristo hangtod sa katapusan. Busa, ang simbahan nag-awhag kanato nga dili mahadlok sa umaabot kundili magpuyo nga andam pinaagi sa pagtuo, sa paglaom ug sa paghigugma. Mao kini ang baruganan nga gipasa sa simbahan sukad pa sa panahon sa mga apostoles. Children of God, mga anak sa Diyos, ang transfiguration, nagpahinumdum nga ang himaya sa Diyos mas dako, mas labaw pa, mas bililhon pa kaysa bisan unsang pag-antos. Ayaw kahadlo kon na ay mga krus nga imong pasanon. The Holy Mass is our greatest reminder. Himua nga ang matag misa mahimong kusog alang sa imong misyon. Ang atong paglaom anaa sa nabanhaw nga Ginoo ug dili sa mga kahadlok nga gihatag sa kalibutan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita.
gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, Philippines, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.